Now atong balikan mahigala to mga hisgutanan labot ining problema mahigala sa Iran o Israel. Okay. Si President Donald Trump sa iyang pamahayag mga higala kagahapon kay human ining maong pagpamumba mga sukid tigpaminaw sa US ngadto sa mga nuclear sites sa Iran. Nihimo man sag statement mga sukid tigpaminaw ug mao ni ang iyang statement sa dili pa kini magong Fordo tulo kini ka mga lugar Fordo, Natanz og Isfahan. Ang intel mga higala sa Amerika nga report o ang intel mga kaigalan sa Israel ilang gisusi ni unya report pod mahigala sa IAEA o ang ubang mga kanasuran nga nagduda sa activities mahigala ining Iran nga naghimo sila mga nuclear bombs. Straight to the point. Una nga ang Israel dunay katarungan sila mahigala nga ilan ang giunhan. Di namin magpaabot nga mulambo pa na kanang ilang pag-develop o mga nuclear bombs kay ang kini usa ka threat unang-una ngadto sa Israel mga sukid tigpaminaw considering nga duna mga higalay matawag nato nga ongoing nga gira ang Israel ug ang Hamas, gira nga ongoing ang Israel ug Houthis, gira nga ongoing ang Israel ug ang Hezbollah nga kining mga grupuha sponsored by Iran mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Muna nga ang una-una sa Israel kung dili nila pakgangon karon delikado unyag maulahin na ang tanan. Mausad ni ang sulti mahigalan Donald Trump actually sa iya mahigalan pa-justify ining maong bombing, no? Kay justify man ning Donald Trump. Kay sa ako nang gingon duha mahinong mahitabuan ni. Either mahunong ni kining maong problema napakgang mahigalang Iran sa paghimog nuclear bombs or kumulaban ni mahigalang mga countries nga mga alay sa Iran mudako kining maong gira mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Mo ni mahitabo. Now, kung dili pakgangon po ni mahigala sa US, mahimo nga musud sila sa negotiating table, mobalik ang Iran og mo in good faith mingon sila nga dili imi mo padayon og wala mi anang nuclear bombs. Kini amo for civilian purposes lang yun. Na willing mi nga monitor mo. Kana ra may gipangayo sa Donald Trump mga sukid tigpaminaw nga monitor mi ayo mo og kana na ang tago-tago diha. Although kinilagay sa ako nagiingon ang Iran sa mingong Iran nga amo ning privacy diri nganong inyo mamay susi-susihon, Straight to the point. Pero mo lagi na kay ang UN concern man. Di mapubusugot ang UN kung tanang nasod na ang mga higalay nuclear. So mabutang ni nga malimit lang ni mahigala nga to sa ila. Sa mga dagko nga mga gamhanan nga mga nasod. Unya nag-negotiate sila tong April na nahunong ang ilang negosasyon. Pagkahunong mahigala mo ning naunha na karon sa pagtira mahigala sa Israel atong June 13. Kay Israel concerned sa sila delikado kayo mga higala nga unya og makalipang mulambo ning ilang nuclear program. Ang unang maigo ini ang Israel. Straight to the point. Mo nang dunay kabalakang Israel anak mga sukid tigpaminaw. So mo na nga mo na hitabo karon sa Donald Trump sa iyang pamahayag mo ni ang gisulti. Di atong paminaw di man nato mapaminaw no kay mabadlong man tas mita ining kalakiha. Ari lang ta mga kaigsuonan sa iyang asa man tong video Donald Trump dong. Ang atong kini no. O mo ni ang sulting Donald Trump mga sukid tigpaminaw. Ang uban mahigala mo ingon nga okay ang desisyon ni Donald Trump, labi pa mahigala si Benjamin Netanyahu. O ang uban mahigala but ang uban sad maingon nga dili maayo ning desisyon ni Donald Trump. So ang gingon Donald Trump mahigala, a short time ago the US military carried out massive precision strikes on the 3 key nuclear facilities in Iranian regime, Fordo, Natanz and Isfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Straight to the point. Naidako-dako nga kuan ni dong. Kini ni ang mas dako nga video ani. Sige lang. Okay, kini. So mo ni ang pamahayag ni Donald Trump human mahigala sa maong kumbate, sa maong mahigalang matawag nato mga kagalaang maong. Okay, so mao ni mahigala no ang sultin Donald Trump human sa maong panghitabo. So matud pa niya nga ang military US military may carry out mihimo ni ining
strike sa tulo ka mga lugar, ang Fordo, Natanz ug Isfahan. O kining mga lugar mato pa niya, everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Dili man ni permirong higayon nga nakadungog mo ini nga na. Sige na mo kadungog ani. Our objective, matod pang Donald Trump, ako lang ibasahon niyang statement mga kaigalaan, kay kung atong ipabati guri ang mga higala sa kananaang YouTube o diri ang higala sa atong on-air gyud kini iyang statement, nindot unta kayo, nakadungog naman mo. Pero badlungon tas mita mga sukid di paminaw. Mo na nga kana lang atong gipakita, pero iyang picture o kini iyang video mga higala, bat kining iyang sulti ato ning gianalisar. So ang giingon ni Donald Trump, ako basahon na ingon siya, our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Straight to the point. Kung tuyo sa Amerika, no? Kung ato paminahon si Trump sa iyang justification, iyang gingon nga ang atong tuyo mao ang pagguba sa nuclear nga kapasidad sa Iran o ang paghunong sa nuclear threat. Paghunong mahigala ining hulga sa nuclear, hulga kini sa numero 1 sa tibuok kalibutan nga state sponsor terror. Straight to the point. Tonight, matod pang Donald Trump, I can report to the world, karong gabi una, makareport ko sa tibuok kalibutan that the strikes were a spectacular military success. Matod pa niya, karong gabi una, akong ma-report sa tibuok kalibutan nga kadtong maong pagpamumba, usa ka talagsaon nga military success, malampuson nga pagpamumba sa militar sa Amerika. Iran's K nuclear enrichment facility have been completely and totally obliterated. Matod pa Trump, kini kunong nuclear enrichment facility, kini mga facility sa Iran mahigala sa ilang nuclear, totally matod pa kumplito o total gyud mahigala nga nabungkag matod pang Trump mga sukintig paminaw. Straight to the point. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. Matod pang Trump, ang Iran kining bully diha sa Middle East, kinahanglan karon mohimo og kalinaw. If they do not, future attacks would be far greater and a lot easier. Straight to the point. Iya sang gidiktahan ng Iran mahigala, kinahanglan mohimo mo og mohimo mo og kalinaw, kay kung dili do na pay mga dugang mga pagpangatake unya sa ugma mahigala o sa maabot nga mga pag-atake nga mas grabe pa o kini mas masayon pa nga pagpangatake. Straight to the point. So si Donald Trump dunay katarungan sa iyang kaugalingon, kay kini mga higala ang gisulti niya akong tiwason ang gisulting Donald Trump para manalisar na to. Nindot ko nung tamay gala ako ipabati unta ninyo, nakabati na mapuhinoon mo, pero di man ta pwede lagi mo pa play ani dire kay maigo man tas Mita mga kagalaan. Kinigod si Mita labihan kay himantayon. O patukar pa ganit ko direk Hill or Land, dili na hinuon kay unsaon taman nga mupalag man ni Mita. Muna na ko nahuna ko nga imbis kay magpatukar ko Hill or Land, ako lang pagkantahon si Kisos Minya. Ako lang nang gagi katawa mga kagalaan Na atong balikas Donald Trump, ingon siya sa iyang pamahayag ako tiwason For 40 years, Iran has been saying, death to America, death to Israel. Asa ka na. Kinigong Iran mahigala, for 40 years, mo na ilang chanting yun. Parihan ni mga higala ba nga, from the river to the sea. O sa may pasabot anak mga kaigalan, ako na nagika-explain, nga gustong wag tangon sa mapa mahigala ng Israel. Straight to the point. Ang kasuko sa Iran, sa Israel o kasuko sa Amerika, mauni. Mauni pamahayag ni Trump mo na akong ingon, ang nai-interest aning Iran, dili lang Israel. Ang nai-interest numero 1 ang Amerika, mga sukintig paminaw. But more urgent ang interest sa Israel, tungod kay nagsigi naman og baos-baos o gira ang mga proxy mahigala sa Israel. Straight to the point. Muna nahitabo diha. In fact, ang 5 permanent members sa UN Security Council, doon ay pinirmahan ani nila.
So ang UN mismo doon na mahigalay interest ani nga mo monitor sila nga ayaw mo himo diag nuclear bombs. Dili pwede, ha? Bahalag pwede lang ning permanent members. Di na la gusto mapunan pa mga sukintig paminaw kay delikado kayo. Oh. Amo ning hitabo aron ni dako ni. So kining pagsuod sa Amerika either mahuman ang girag dali or mo escalate. Duhay mahitabuan ni mga sukintig paminaw. Straight to the point. O na nitabo ka na to sa Iraq. O, pagkahuman may galag bomba sa Amerika, di na human. O. Kinihinoon may galang, ako na ning basahon ng statement ni Trump, kay kung akong i-play go diri kani si Mita hilabdanon kayo. Mo nang kung kabantay mo mahigala, mga yan kung dispinsa ninyo, mapugos gani kung kanta-kanta diri usahay, kini akong tingog, more or less sa mga gini, pero mapugos kung kanta-kanta usahay, tungod mahigala, ining Mita laging badlongon tag mo kanta ta sa original. So kining Heal Our Land, gusto ta kung akong ipatukar, nya masuko mas Mita badlongon man ta, madaot atong Facebook page. Mo nang bantay-bantay lang daan kay andam-andam kay ikaw na akong pagkantahon nung taon. Kay matingala ta kung si Jesus Minya may pagkantahon, way pakialam sa Mita. Okay ra kay Mita mahigala. Ha? Okay, so mo na hitabo ang mga sukid tig paminaw. Ang interest ining maong mga lugar, ha? Okay. So kinini ang kay basin bag nakalain-lain magud ang kuan god. Tanaw ha. Ingon ang Iran ang gikasuko sa Amerika gyud gawas anang nuclear weapons, nuclear program nga naa nila. Kay mao man ni ang objective mahigala sa US nga ato nang gibungkag ang ilang nuclear enrichment capacity sa Iran. Unya ingon sa for 40 years Iran has been saying death to America, death to Israel. Ang Iran may gilasod sa 40 katuig nagsige nag-ingon nga ang kamatayon sa Amerika o kamatayon sa Israel. They have been killing our people, blowing off their arms, blowing off their legs with roadside bombs. Matod pa ni Trump mahigala. Ilang gipamatay nga to mga tao, ang ilang mga hasta pa mahigalang mga roadside bombs nga gipanghimo. That was their specialty, matod pa. We lost over 1,000 people and hundreds of thousands throughout the Middle East and around the world have died as a direct assault of their hate in particular. So doon na kuno'y libuan, usa ka libo ka mga tao mahigala sa libuan ka mga tao sa Middle East o sa tibok kalibutan na nangamatay gumikan sa direct assault nilang gihimo. So many were killed by their general Qasem Soleimani. I decided a long time ago that I would not let this happen. I will not continue. Tanawa ha? Sumpay ni kining kang Trump nga gihimo, sumpay ni atong nahinumdum mo ni Qasem Soleimani nga iyang gitirahan og drone. Didto mga higala sa pagnaog sa eroplano day didto sa Iran. Kato si Qasem Soleimani kasi man nagtira ato Trump man. Og matod pa niya ako nang gitirahan kay ni-react mo puntong uban ato. Delikado ni Trump, basin niya hinuog mo pabilos gira ni. Ang kang Trump pong tubag, akong gibuhat na aron nga way gira. Katutawhan na mamuntoy magdagira, mamuntoy yung utok at mamuntoy magsigig influence din ha kay diha sa Middle East. So muna nga medyo lain-lain gyud og barugana no. Kay kadto bitaw Barack Obama lahi man putog stand. Ang Amerika mga kagalaan kanunay nang nagbarog kauban sa Israel but og nahitabo ni during the time of Barack Obama dili ni inani daykin. Kay lahi pod og stand mahigalas Barack Obama. In fact, mo ning gisaway ni Donald Trump nga katong deal nilang gihimo with Iran dili gito maayo. During the time mahigala o Barack Obama. Straight to the point. Kining itabo akong atong balikan ang history. Laom ning ilang panagbangi sa Amerika. Timing lang ni karon nga ang Israel mahigala kay tungod sa October 7, 2023 nga gira nila with Hamas, karon ang Israel may nitira diha karon nga gira ni sa Israel ug Iran nga nisod ang Amerika. Kung imong i-analyze mahigala, Amerika mo dunay interest ani. Mao to iyang gitirahan si Qasem Soleimani at the time. Mga 2016 man siguro to day, 2018 ba to? Nga na matay mahigala na igo og drone attack kadto si Qasem Soleimani mga sukintig paminaw. Straight to the point. Or 2020 na to si Qasem Soleimani, nga gitirahan mahigalan Donald Trump. So karon
Mo ni nahitabo kay ang monitoring sa Amerika mga kaigalaan naghimo man gud mo din og nuclear weapons. Di man mo cooperate sa inspection din ha. Di man mo answer og klaro. Unya kini gud mga higala atong tanawon ha. Kining tulo ka mga lugar Fordo, kining gitirahan sa Amerika ba? Fordo, Natanz og Isfahan. Kining tulo ka mga lugar mga higala. Kining Fordo naa diha ang ilang namutang ni mga 95 kilometers southwest sa Tiran. Dito ni sa bukid nga lugar. Mga 80 to 90 meters ang gilabmon. Mo nang di ni basta-basta tirahan lang ni og bomba nga ordinary lang. Di ni maigo kay tuman sa kinilaw man. Ang dunay capacity ani ang US ra. Pinaagi ning ilang B-2 bomber mga sukid tig paminaw. So gitago man nilag mayo. Nakaroon ko mag-istorya tag klaro, unsa man ni umingon ang Iran sige panghimakak Iran wala oy for civilian purposes lang ning amo namin nuclear program but dili ni para bomba. Pang civilian purposes lang ni. May sulti sa Iran. Di man mga higala makatuo ana ang ubang mga nasod. Hasta ang International Atomic Energy Agency. Ni report man sila mga higala nga dili cooperative ang Iran. Unya nagduda sila ining hitabua kay ang International Atomic Agency sa ilang assessment, dunay more than 400 kilograms of 60% enriched uranium. Nga enough mga higala nga makahimog bomba. Og matod pa sab sa mga independent experts, nga dili ni kuan ila, bomba na ilang gipanghimo. Mao man nagoy kuan na pitagod. Mao na dihay sungi ba? Mao na sungi diha ron. So, ang 60% enriched uranium nga gihimo nila mga higala, mahimo ni nga kananaang kuan na gyud. Mo ni ang pakgang sa Israel. Kanus apa man din ani mo pakgangon. Og mo lanat pata og di pata mo action karon. Delikado og mo lambo pag hinuon kanang ilang nuclear program sa Iran. Straight to the point. Mulambo og maayo na ilang nuclear program hangtod mahigala nga di na sila mabadlong. Mo ni ang punto mahigala ni Benjamin Netanyahu og ni Donald Trump. Aton tiwason mahigala ingon si Trump, I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. We work as a team like perhaps no team has ever worked before, and we've gone a long way to erasing this horrible threat to Israel. I want to thank the Israeli military for the wonderful job they've done. Ipasalamatan mahigalang Trump ang si Netanyahu, ipasalamatan niya ang military sa Israel tungod kuno ining ilang gihimo mga sukin tigpaminaw. And most importantly, I want to congratulate the great American patriots who flew those magnificent machines tonight, and all the United States military on an operation like this. On an operation the likes of which the world has not seen in many decades. Straight to the point. Ato pang kinini ang Trump may yang gipasalamatan sad ang US military sa paghimo nini. Unsa man ni Operation Hammer, Night Hammer no? Mo ni pagsugod na kwan, amat no, mo ni di lang nato mo ni ang kwan gabiing dako gud ang paglupad mahigala sa B-2B bomber, kinini ang B-2 bombers paglupad mga sukid tigpaminaw dili ni sa makita og kwan ug moadto ka sa mura man siyang mo camouflage sa taas. Unya dili makuha sa radar. Dili basta-basta makuha sa radar mahigala mo ni ang kwan. Mo ni ang ilang gipalupad ni anang kagahapon, no? So skangilngiga mga sukid tigpaminaw mura man iyang porma ining eroplanuha. So igo ni kining Fordo. So mo ni ang ilang gihimo dong, no? What ano siya mga higalay Operation Midnight Hammer. Mo ni ang title sa US nga Operation mga sukid tigpaminaw. Operation Midnight Hammer. So ilang gibuhian dito mga higala. Mo ni ang kananaang lain-lain nga side, no? O ari ka sa side sa Iran, moingon ka nga ang Iran kanana ang civilian ra ng ila, kung side ka sa Iran ba, kung laban ka sa Iran, moingon ka nga dili man. Civilian ra man nga tuyo. Na nuclear pero for civilian purposes. That's number one. Number two, moingon ka nga ang Iran mobalik man sa negotiating table, dapat unta nga negotiation gyud ni. So kining US indali-dali lang sila intra ni. Muna nga di ni maong gihimo ni Trump. Pero laban po kang Trump, moingon sa ka nga kinsa may imong sultian anang civilian nga paghimo nga naa naman ang
ang IAEA, International Atomic Energy Agency, ni-report naman nga di mo cooperative sa pagsusi. Nya kining inyong area ang Fordo, Natanz ug Isfahan, kisamay inyong patuhon nga civilian activity na dayken. Kisamay patuhon isod minyo sa bulsa. Wala pagkasulti sa Amerika anig inato ba lang pagkasulti ba? Kalawom inyong gihimo nga mga bunkers. Di man ni gani ni madagkuan gi-protect man ninyo maayo ni nga bisa pagbombahan dili matandog. Straight to the point. O bomba-bombahan na ni ubang nasod di ni matandog. Ang US lay makatandog ani kay sila ray dunay capacity nga bunker bomber mahigala bunker boosters nga ilang gigamit. So ngani ana man ka safety inday ken kung ibutang tag civilian activity lang na. Ngani ana man ka kwan. Inana man ang ilang paghimo mahigala anang maong ilang nuclear program. So kanay mo kwan ha. Mo ni mahigala ang pikas o pikas nga katarungan. Nga ang US mo justify sila, ang Israel mo justify mang Israel nga dibomba mi kay sige naman among gira. Di man ni war of aggression sa ning among gihimo. Kay kami may giunahan atong October 7 sa Hamas, nga kanang Hamas mahigala sinugo sa Iran. Ila man ang sponsored na nga kwan terorista group ang Hezbollah o ang Houthi, so napugos mig depensa sa among nasod. Unya karon ang principal nga Iran daan naman nga pinusdakay bomba last year pa. So kung Israel may pangutan-on nimo, maka-justify Israel dili man ni war of aggression nga mo. Ang principal mahigala nga sige lang mig tirahan dila sa ilang bata-bata nga Hamas. Di sila na mismo may gatubang sa Israel. Straight to the point. Ang question aning Amerika nga ni-appeal ini mga sukid tigpaminaw, mahimong ang Amerika moingon nga kini amo na sang gibadlong kay kanus pa man ang badlongon kinsa man min patuhon nga civilian activities ni inani kalawom nga bunker mga kaigalaan ani ka safety kinsa man inyo patuhon nga walay nuclear oy ug way nuclear ngano di man pod lagi pasusin nila day. So mo ni ang baruganan po sa Amerika. Ikaduha pwedeng moingon Amerika nga naman may mutual defense treaty sa Israel. Di among gitabangan ng Israel tungod sa Mutual Defense Treaty. Di ka makalusot ang Amerika ng mga katarungan na mga sungkit paminaw. Straight to the point. Pero mo na akong giingon, ang Israel mga higalag daan nga tukod ang Israel mga kaigalano nga mga Israeli kung sila pasultion mingon sila nga padayon may nagampo ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob pabilin nga among Dios hangtod karon og wa ni matuog kining maong Dios nga among giampuan. Straight to the point. Mo ni og ari ka mahigala sa habig sa Israel, no? Nga moingon Israel nga kung tan-aw nimo usara ka state ang para sa Dios. Kinirang state of Israel. Wa na lain. Pero ang Arab states daghan man mo, no? Kining Israel mahigala kung dili mo acknowledge ang ubang nasod ani kay para sa ubang nasod wa may Israel. Pero para sa Israel mahigala mo barog man sila kay mingon man sila nga dugay naman sa una pamandaan pa man sa unang gidaog-daog ang Israel. Dito pa sa Egypt kitong panahon mahilang Moses na naman daan. Nya kini bag-ong sitwasyon panahon may galang Hitler maumasad gipang-ihaw man sila nga sama mga higalag mga karnero lang. So karon panahon na nga mobarog ang Israel og gisaaran man mga kagalaan sa Biblia, I will make you a great nation. Na dili na basta-basta gyud bisag usa ka gamay na, bisag usaon pa mahigalag. Tabangan na mahigalag di na basta-basta maguba. Kay ila man ang gi-claim mahigala nga kami mo a chosen people. So kanang dapita mga sukid di paminaw, di malikayan masaktan niyo mahigalag mga biblical nga mga basis. Unsaon og tira mahigala sa uban nga mga kanasuran ang Israel padayon nga mobarog kay para nila mahigala gira sila nga naa sa ilang side ang Ginoo nga ilang gituohan. O kana nga Ginoo mo Ginoo ni Abraham, Ginoo ni Jacob o Ginoo ni Isaac.